guys. Hello guys. Nandyan guys, mga Well, grapes. gumulaw kay mama mo Gusto dyan. nyo magkuha ng grapes. Grapes. Para na kayo sa buhay nyo kung gusto nyo mag-grapes. Yan, sa La Union kami guys. Kasi naman makakita na to, bala na kayo kumuha. 200 feet na lang daw. Yan, kumakain si Tito ah. Grapes, yummy. Ayun yung baby namin. Kain si mama ah. Ma. Sarap. Ma.